kauhaw. Ay. Matay part, pasensya kayo part. Karon pag may nakabisita nimo part. Saon man gupuning. Ano sige pagkatawa? Matay lagi part kaning karon pag may nakarain taon part kay busy po misa mo sa tagsang trabaho. Naman ka na unsa man kay kinsa man imong kikatawan? Hoy! Kana ibo mo. Kana mo sayo mo sari. O, kana. Kana, sige. Sige, kusot. Tisa. Ting, imong uya ba si Bubong? Gaulag-ulag atong lang lalaki. Magsure ba? Tagita ha to. Litsin mo din na siya. Anak po. Ano man di maginana di ay? Taga sa ganit ka? Atro sa unahan oh. Mati ko siya inyo asin nyo ah. Ate mo sa mga dito. Ay naman ka ba nung nakaara? Bisita ako. Pana kaayo. Tawong kaayo talare. Lang ho. Ikurambos na ya ho. Oy, Kamu ba og magtabi kay mo ayo man sa kiran kay magarasan eh. oh, imo ani sa kiran? O ako amo nang pamahawa mo kay magarasan yan eh. Okay. Mamang manas mo magkakana ko kay sa dalan pwede maghari ka mo agi oh. Nya na kay problema? Ha? May problema? Dapat, ganyan ko nakabantay ni mo ba? Mga 2 ka oras lang nilantaw na imong birth certificate. Kanong saan magkamahuman, ana? Dili kay akong gipangitan ng expiration date. Kung sa expiration date? Haron makabalo ko karon sa ako mamatay. Wala nga ni. Sabay ko pangita no. Pan Bisaya mo diha. Ang dili mo palit batig nawong. Ang dili mo palit batig nawo. Papalit ako. Nagpila mo na? Tag 5. Maduro to mo. Para? Papalit ako ka. Ha? Papalit ako? Di ka pwede. Papalit ko. Papalit ko balik 100. Papalit lagi ko. Di lang ka pwede. Papalit. Ang dili mo palit batig nawong. Ang dili mo palit batig nawong. Paan mo di. Kanimoy, imno nimo ni buntag od to hapon aron maayo nimo kalibanga. Oh, sige squad. Salamat kay squad. Sige. Inya, kumusta naman nimo kalibanga moy? Wala pa bigyapon maulian. Ay naman, wala nimo aim na to akong gihatag nimo. Giinom man. No, gamay na magailamin hibilin no. Buntag uto hapon ako ni giinom. Akong bot pasabot adto ang katong gisulat moy aim nun. Giapil man ako inom tong imong gisulat. Wa nagadi sulat oh. Mayra kag mamatay oy. Ino? Siya. Sa paasa man akong yabi gabi. Inay nimo. Wala ka kabantay. Wala ba? Asa na gibutang nimo? Ay naman, tanawas ako no sa itong ginuman, no? Kaya basig na ibilin ako. Sige, hulat ako. Unya, nara niya, be? Akong gilantaw dito, Nara. Aw, asa mo, Nor? Nara dito. Ay naman, wala ni mo, dad, ah? Yan mo kang alantaw, ra. Lipit, ang ano, wala pa po laman ni mo. Squad, nangkapol ba siya ka mo patog yahong? Dili ra ko. Nindot tinil tanawa. Hali. Likod, tanawa. Kani, likod kini. Oh.
Ano square daw? Yung kani ko daw. Ligon kina square mo palita. Paghilom diha na mga kalaki. Palita 200 ra. O tanawa. Di ba? Ligon kyo, palita na. Buwak man lagi. Palitan nyo na. Bayaran nyo ng 200. Tugan tinggal ni mama. Palitan nyo na. Palitan 200 na. Tugan nyo tinggal ni mama. Sige na. Rabuan mo nga si Kirdo. O kana, unsa na pagbasa? Tongge. Si tungge. Tang na. Mamang matang manang umana. Basta gani sa English gani, ang o gani mahimo nagpag-pronounce og a. So tang. Prasani o. Sumana o, something. Ang o mahimong a. Something. O. Something. O, kana. Power. O, kana. Tae. Ha? Tae. Tae. Kung ibutang na to pen, ikaw tagaan kag 1 million. Pero pakatkaton kag kahoy dayo. Dayon, mamba ko. Yung nakulo? Harin ba to? Sige, 1 million magkana. Wa pa man kunahuman pen. Bisag wa pa ka mahuman, maamba ko para sa 1 million. Suma, maamba ko, ito na pa ko ulo. Matay mo karon bang umalabot ang Domingo ba? Birthday nimo. Matay mo tagay nimo og imbitasyon? Kabalo ka bong, katong gipang taga na kong imitasyon, mo to sila mga tao nga nanghatag na kong regalo. Matay mo hatabi ko regalo. Mo sa pa? Mga sanina. Ay, kamating sa nina. Akong ganahan nga regalo bong, kanang iPhone, titulo sa yuta, mga balay, sakyanan, mga ala. Pero kang kamatay nimo birthday. Dali, atong kinabutan lang. Dali! Tara, naog ka na yung panang cellphone mo. Ambil ni motor. Re, cellphone, napa dia? Hawa. Payam na ko na be. Pagpuyo. Ay, hello. Oh. Ha? Isa. Saan yung gibutang? Wala man. Nakagibutang. Wala be ko gibutang ana. Kita ko, im na. Wala lagi. Im na. Dali ah. Ug mamatay ka ikaw ra. Namatay ah. Koy, Oy, matay. Kadugay na ako sa panahon. Kabalo na kung saan pag-inom. bata, unsa man din ha? Dili mo din anaon dira square sa kadugay. Hanaon dira pag-inom. Hanaon dira pag-inom. Dili lang sa imnon.